sa bayhana eh. Kinsa man? Ay, Rinda god. Ay, Lagot yung bayhana. Ay lang pa kay gunahuna ana eh. Di manggod kay ba nabiya ka. Biya ko ilaing kalito. Rinda ra biya. Maski ngunani ni ato ang nilihukan pero gunahuna biya ta. Dahil naman kung ipasidan na niya god. Yang gusto mo god niya nga taban lagi taban gumikan na iyang tatay. So ang taman ako na siyang tabanon. Wa mi igong kwarta. Ano na problema magana party ni Brinda? Asas Brinda lero. Ay mao lagi na lagi. Pila na kaadlaw magkita. Di ba dito tugbad diyan? Ito ba dyan? Nauli ko noon yan. Lakaw na po ko balik. Basig ng luo to siya tungod sa paghangyo na magtaban mo niya, wakang sugot. Ay mao lagi na akong giingon niya. Nga dili basta-basta mo ingon na lang kasayo ng tanan. Taban-taban. Kabo biya kas pangwarta na to. Wa biya ko'y trabaho. Mo sad noon. Asa man nato to pangita asad? Ambot ato niya. Wa may panangig. Lakaw ra ba siya diretso? Ang nindot pangitaon na ang pangutanon na to. Kato iyang pagumangkon. Ug asa na Brinda? Yun na? Ya, iguman ato tong apason. Hindi lang ta pahibaw. Ay. Hala niya ay. Ay na pa kayo una-una na. Ay na pa may kadaing mga uyab gud. Daghan mo uyab, madlog mo ka. Ay. Hindi mo na maugot. Ay. Ayo, boss. Di na ko gusto nga magsige mo kita sa kumid ha. Ayun! Ayun! Lagi. Di na, lagi. Paano? Lagi. Di ra kay kana kay mo matagamtaman ha. Bantay. Ilaw ka na ko. Gagawin mo eh. Okay, wow. Oh my God. Man ako sini. Okay na ka? Ha? Okay na ba ka? Ano mo ka? Ako sandi ko. Ay, gano'n ka, oy. Tuwa mo sa kamulihay, God. Ikaw ko rin namang nilihay magagawa na iko. Ay, mo ginawa akong nilihay. Gani, ikaw mo po. Dawat po ni mong kumo. Kanya itong kalaki, mapurag ako ginapikihan pa kayo. Sabi niya, ay, ikaw na naman na, God. May nalang gani, kay hinanaw kay kong sini. Nanawag sini, sama na. Nanawag sini. Kita, uy. Itag nani ayos na. Kadyot lang ha, kadyot lang. Mau meron. Kita ko naman na sa sugamak kanina. Asa na ito, Pikoy? Sakita, uy. Ako na ngayon nakabayad aning mga kakiyanos, mga utang niya. Mura dito tantang ang diwan na akong kapangit. Dito na. Tama na. Bibi ko na to guys. Di ba tarong. Sandig tarong gud. Ay pagluluya. Kagamay rana. Dali ara ka black kayo eh. Gahit itong kumo si Kuan Good. Kung sa tutawhana, wako ila to. Ay wakaila. Nayabag na gid siguro ka. Kita ko ganinipod. Baray. Gusto rin. Pikoy! Tasyo na siya si Pikoy! Tasyo! Pikoy! Ngano man eh! Tasyo na siya ni si Pikoy! Di ko latan ni siya! Magani mo sa maiko! Ikulatan siya? Anya, ikaw mo nabuno? Pikoy, dalo na to sa hospital. Tama mo lagi! Nangita lagi kong kwarta. Huwag may kawamang kwarta lagi. Dili, Pag lima dalo kwarta na to na sa mo. hospital! Di, ay na ako na lang ani bahala. Kawamal ko kwarta. Kurta! Ako! Ali. Oh. Di iskalibo. Iskalibo! Kuwang ni iskalibo kay Ilberturi ba yan niya kuwang na siya super na CT scan. Kuwang ni puni ni. Iwan na tanong. Tasyo, ikaw bahala niyo, Pikoy. Ako'y bahala. Ayaw siya basag. Di Oh. palitayin niya ako. Kaya ako inon si mama. Oh, sige. Ha? Oh. Pikoy, pagpakaayo ha.
sa nitabo ni Oo, ako ba? Pila pa. Kalibur oh. Yata, kalibur. Bawa. Ay, tunga kita. Tunga tao. Bro, like kagdayo dayon. Ay. Kami oy. Ta, bisita ta. Bisita. Oh. Tag. Asa koy? Nyi ko. Ha? Sige, magdali. Bahalag black eyes ah. Basta kwarta lang. Bahalag black eye. Basta sa pila. Pawon ko. Kapan? Wapa, kayon ko. Kwarta. Patay ka pikuya ka. Bausan ko. Ay sa, kayon pa ko. Oh, nyaragon. Wapa ko mahuman. Ayun. Ngayon ka. Oh, Ginaw. Maglay. Kaya sabihin mo eh. sana. Kwarta eh. Pagkawahi, bagay ko maayo ha? Mao jud kay lagi ganahan jud kay pero nga kanang gabi una kay mamisita maka si Pikoy karon excited na kaayo ko. Abot siya. Sa na lang. Ganahan jud kay ko nimo ron. Mahalo na ba kay na akong meet up nimo? Duta jud ha? Guwapa na ba kay kakaron? Unya si Pikoy. Pati mang itugnaw. Eh nga nung patol mang ka ako. Lang agbatig na sus bagyo to akong kinugwapuhan gyud. Pag sure din na, oy. Kung mga upaw day ay panigana. Ganahan siya kayo ko anang mga upawsad. Pero di na itong makiri na akong mga upawsad. Uy, sus, ambot Ganahan lang kay yun. kuha ng upaw day kay ngano no. Hindot kay hapyud-hapyuran. Sure din na, oy. Di ba dyan kaayo? Mo na akong crush ganahan kay ko ni Pikoy. Andam na karong gabi dyan ka dayon day. Hala, sa daron. Hala. Ay! Dali. Dali na. Ganahan man din si Pikoy. Gwapo na ba kayo na? Paranin mo. Ayo. Ay. Siguro ito. Ayo. Wapo. Tawag kami ito to. Ayo. Ganahan mo si Pikoy. Gwapo na ba kayo na? Pikoy! Dali. Dali, Pikoy. Kasyo, dali dayon mo. Suotan mo dali. Dili mo good to, di ba? Oo na. Inyo nga sa tayo na? Oo. Anak kami. Tanaw. Wow. Nakuha din yung balay ay. Suod mo, suod. Ay, nagkauho dali. Sino dali? Paglingkod mo dali. Ha? Dali, anita sa sala. Ano na yung bisita? Dali. Paglingkod mo dali. Dali ba? Dali. Paglingkod mo. Ay, sige. Ay, magkaikod. Dali, koy. Dali, koy. Lingkod niya. Dota ninyo ating ay. Lingkod. Kinanang din yung bisita. Hi. Ay. Kumusta na? Kaya naman. Kuha ko din inyo. Dato ang din. Di ba niya ako sa ako? Niya. O, man akong tiya diri. Ay, wala yung tiyo. Wala to sa salon nagpagwapa, nagpatupi. Lalagyan mo bulkan. Bawa na sa masamang loob. Naibol ka niya na sa ikupaw. Ay. Karin, nanagin mi. Akin ang
Oh, musulti nimo. Hindi lagi ka mauwang. Usa istorya ni mo, good. Nan pudi. Istorya na, koy. Kuan ba? Ano ba? Ini Karin, ibaw ka. Subaan siya. Hindi na ko excited na kay ko, koy. Kining inyong suga, kung buwan pa ni, ako gining ihapak sa imong bilhan. Siya rog di kalamian. Ano Karin, ibaw ka. Koy. Sa tinood lang, nakalike di ako ni. Pero kapag kakaroon, Unsa man? Sa magkakaroon, unsa man? Giguto mamigod. oh, gutom gid. Amo. Gutom gid tinuro ay gutom no. Why kaon diha? Oo. Ikaw din na ikaw. Niya, ang dami. Sama tayo na sila. Hindi ko dito mga sa mukha ko mamisita. Sus, taon ba nila mga dagway. Asa ka ni sila gikan ay marilag mukha ko. Sama sila dito. Isa man, mga ona mo? Panggutom nam ka mo. Karina, isa man. Pariyan na imong mga bisita. Bisita mo ka na sila. Ayaw din maka. Bisita. Dili na mo, isa man. Karina. Analin tasyo ha.